Miya gulubak kiyo na kaliw. Kaliw! Makapirar ka no matero. Social distancing! Ganak ka no miyo! Di ka no pliyo! Patay tanoy! Patay kan sa kano! Mata na patay tano na patay sira naki. Kumaya ka pa ako lumiyo? Tila ka lang ako pliyo! Quarantine! Tan ka quarantine! Menu masurili pagods! Sardinas, corn beef, margas. Ah! Really pagod! Madakal na miyamatay poran sa nga COVID na pumang ninamerkan na di kanon pilius sa mga walay niyo. Damarga sa me! Lalong! Masamok, kaliyo. Ni-quarantine pass ka. Baling ka din. Kalangkapan, pamgay kami sa Margas. Tunay paganesun ka mapasadang kaya quarantine. Pumasa ko sa milk tea.